Giablihan na ang labing unang crematorium sa Zamboanga City nga mitanyag sa publiko og libreng cremation services sa karon. Pwede nang magamit ang 146 square meters nga city-owned crematorium sa Zamboanga City human kini formal na giablihan sa publiko. Nahimutang kini dapit sa usa ka public cemetery sa Barangay Mampang. Nagkantidad kini og halos 30 million pesos ug gisugdan pagtukod ni atong November 1, 2021. Sumala sa City Health Office na himong operational na ang maong crematorium nga labing una sa syudad human na kompleto ang mga gikinahanglang rekisitos. Matod sa Zamboanga City LGU nga libre pa sa pagkakaron ang cremation services niini sanglit ginatuki pa sa City Council ang ordinansa nga mag-regulate sa maong operasyon.